Hello guys! Wajong adlaw na diyong tanan. Welcome back again sa mga channel. Lexi Vlog. So karong adlaw guys, mga amig mangga. Itong mangga ni katong mangga ni Ate Jing Prutas. Among kanan dari kaya naman paspura mi dari. Alay lang tingog kagi pang tarurok mi daris. Bye. Ubusipon. Haniman! Ha? Magpahinlo? Ayaw ba kayo pusa ng kamerang mami? Kisa magpahinlo? Nahilo na. Mamokra ba? Sambot si ubulan ni makagilit mo na tutunlan. Kaya ganyan day guys, lik-lik ko sa gardenan dito na ang sana to kaya wala na tanda-tanda kay ini lagi nagtaroro ko. Na birthday po ko gapon. Great day ko belated happy birthday ni Ate In. Ikaw be? Happy birthday, Ate In. Belated. Happy birthday Ate. Amping mo kanunay liha. Happy birthday, Ate. Happy birthday, Ate In. Happy birthday, Ate In. Happy birthday, Ate In. Happy birthday, Ate In. Kita ning sahaya be. So nakalaag at tuha ug kanang di na mag-uwan-uwan. Eh nag-uwan-uwan magud gapon pag adto na mo. So labi agang ubog sipon. Slice na nang humok ra kadyo. Humot. Nadag naman. Mukha ko daan na. Hindi arawas pag hunaw sa to. Mangunaw sa Hindi pagdag asin. At tuagi pikas. Teresa. Mm. Love you, Teresa. Love you. Agay Hapit. Nung sa daog ang magkasama ng kutsilyo, Teresa. Nakasamad. Hinog na. Kabangaan na, kabangaan. Color puwa agkuan. Sudlanan sa asin, nadana, pangita Salamat. Naghunaw ka? Aslim binibi. Mga ano ta guys, mga antanin jug mangga maro na yamang nakangan. Maro na nakangan. Sa naman rin mo magikumot-kumot lang. Di kay hinog naman. Be, talawan. Baro magnaang sanin ahat ba ni? Grabe mong bugnawa. Grip man. Grabe slik siya ang apti ka ng punit. Mga day. Wag mo kulanan ikaw. Narare. Jadi ko. Ano si Inawar mag-uwilan? Daragan, be, kay bro. Daragan, asin dali, be. Kay, Be, ambirasan be. Wag mo kulanan isabi ka. Nalag mo tulong kay pagmangga ng kulutan eh. maadyo pa di ay. Lutong. Di mo ka Diyos sa inyong matuk, ha? Sana Rosalie. kay Ate Jeng Prutasan. Oh. Salamat. Salamat, ni Jeng. Salamat Ate Jeng, Prutasan. Para ba ko'y paniwid to? Pala, bebe. Kagilat pa ba na ikuan, be? Jeng. Luba, dara. So, adjud. Makakidhat po tayo baliguan Adjud ko aslam, eh. Dara. Kaman. Ang kamalit, eh. Bilbil o kuan. Manghod. Ay, chef! Eh, patot man. Paju. Kakan pa kaday? Kumagalit Say. Mga daling liso yun. Anda Ano mag-exercise ko dani? Ano ko? Murag lamig man dito, ay. Lamig itong liso, kita mo eh. Sila mari ito. Mari. Dara, isa ko liso. Liso so. Na medyo te kinahorote. Nami, abot. Kar. Napakagulo, kaya dyan Uniqlo. Tignan Pero ako mo sa... Ito mo lang nga. Bukas na. Ukok na. Hindi nga pagdi.
Para sa Ano? Tikpo na po yan. Para sa iyan Wala na isa. ba itong class na? Uli na lang. Daya, ibalik ang plato rito ikaw. Salamat sa mga tabang dahil. Kusina man. Asa di kusina? Asa di ka? Di mo gawas. Aras sa lilas. Takot sa siyang ismagol. Salamat, Day. Nabebe na madang. Api kay madang. Kay Katiri isa. Ano kay Andrea? Ikaw pa na ginagawa ko Ate Jing. Apiki ka ron. Na may dahil medyo may nga rin ano. Biyabas na pod. Awag sa Ana ah. Ang tinan magkurambos. Hmm? Tabading ko siya kahit matay. Mao to. Galing nga dyan mag-ilag na sa CR. Kaya na. Kaso dyan pag tubig. Wala pa siguro yung agas. Naligo mas. May labitir ba? Tilaga pag wangga. Hindi ka mag-gardenan na lang? Ha? Hindi na mo gardenan? Sa kay, pahuwas ako kay. Bawal sa kay. Pero makabuo. Ang sulabian. Aw. Ang bana. Ambanan kay. Pero, Oh, shit. di ka dyan wapog duta lang. Hmm? Wala ka dyan klaro duta. Wala susun siya. Sa susan siya. Wala susun siya ba? Susan siya. Yeah. Ayun. Susan siya. Wala na pa naman ko. Huwag ka tao na. Kaya ba na po na? Ang gardenan ba? Ina na no? Ha? Ang gato. Ina na no? Hindi ko garden ito. Kaya wala po tayo. Bawal sa kay nalabsik mo na siya. Lugar naman itong palimata. Bajan Ano ba? maniwagan ni Matili? Ang stiri na guys. Mao dyan na sulabias. Higwaos. Mura mag-anay na biti. Hindi ka na nagpa-check up ganiha. Hindi mo na ni Poliminggo. Ayun na. Nag-remix ang isang ipamati. Na, ay, kasi ako ba unmute na? Ayun. Kaya zo. Tawagan bitas. Ano naman sa'yo? Nawan, Mel! Ang nakasit ako na ba siya ipangutanan burger ko? Hanaman. Nandiyan ko na in English yung higwaos. na mo na ni Ron. Tatere pa utan. Ang katiri! Pangutan ka dahil. Water. Si Jing pamati. Ha? Ang English ko nung higwaos dahil ba o? Unsa tayo sa? Basta kayo mo na to, day. Basta kayo na to. Alam niyo tayo sa? Pa-unmute. Ngayon, admit. Unmute. Tawag bitas na rin. Tawag bitaw na kulbaan ko. Nasara man ginawa. Decide ko nung ginawa. Ang ginibilay sila gapon. Napagawa nagkarag-karag. Yan na, ako kung Ay, mag-nebulize. ako ko. Ngurot ko di ko kabarog. Hindi pwede. Galing mo na yung resulta. Di ka luog. Galing na. Huwag ka mo. Nagpa-check up man gani. Hawag ka mo itong ang doktor nga. Tanang gipamati. Sa kalawasan. Ay. Gipamatis kasing-kasing na do. Sama hindi naman ko makadug. Tama na mga Diyos. Hawid-hawid. Bitaw. Hindi na namin kang mamahalik kay kaming na po. Ito lang. Kanagawa. Hindi ka mamahalik kay... Asa mo ito pahigaan lang. Ha? Kagsara lang sila yung wheeler yung bangko. Ayun na bangko, kaya na bus. Ayun. Tagsibang ko. Galing mag-iwi. Nalabot ni Rika wala mas limo. Balik naman. Di na na mag-abot sila. Kulay na kulihan ng opisina namin. Ba, ito mag-abot kaya promoso na to ba? Promoso. Galing napi ka mayor. Dari o siya. Tulong na yung pag-ibig mo yun, dali pag-ibig mo yun. Betul hotel. Wala, nagkaisa. Nagkaisa, ako nagkaisa. Taas. Gahi. Wait, kasudo na yung kuranan. Bini. Trabaho ka isa, dun jaman mo sa isa, di ko na panglikuran nagkuhan. Galing ko lang. Galing koy-koy. Ay, pinatimbang ni mo. 50 siya. Sigbitay nga. Mayo mo sa ba kayo Sigbitahon, magaling ko. Nas! Saba ko naman kayo na itong sinanay. Medyo pagbata ka, nagunahan na pa. Sigbitahon, magaling ko. Hindi tayo pa ng suso. Nagsuso kay pagdito. Ang suso. Imo na po kakilo o galimarman. Hindi ang gimisong. Agimisong. Ang gimisong. Pincing ko ga. Bakit na nagkimbagsa? Aga kay Basti naman. Ito ang harahat na lagi. Ikaw nga 30 siguro ni. Sige na nito. Ano lagi? Pagtan kong brahan ko yung brahan kong ingon man. Medyo inuun kay ma. Barag. Di ba? Kay ha? Ay, ang tarago barag sa mga. Tawas tiniyor. Nag-idadit pag eleksyon ni sige kabri. Si Tarmo siya. Nait na bang siya kuit. Salipdan. Wa may susong ukubit. Silipdan Kaya naman. mo kung nga, wali nga na rin. Muna ito mabre. Ayun lagi mo di maabrig mo kayo magbug. Binan. Umagmangga. Dari na polbes macarons. Ang tililian naman eh. Salamat na Tilian. Dari mga birthday gift. Para ka maadyo si Kali eh.
Mamaya ba to? Iwi ka do. Sino ka nagama na rin? Northern na. Lagi. Sulabi ate, kaya ano Ano yan? Singan, basta singan. Bayawan. Ese. Siningan? Ay bubot. Robot. Rose Heart? Ah, Rose Heart. Rose Heart Cakes and Pastries. Asa ka nila? Kabusog mo. Mali. Nagana ka sigurado na. Be. Ate. Nagana ka na. 200 ka buhok siguro na. Dura? Mayon. Hatag listibi, duwalis ka. Guys, mamali ka. Mukhang guda dyan. Wow, ma! Murag mauglex. Yung mga ano sa amin. Mga ano nito guys. Tripod lo agun. Hello guys, manaman mig pangaon, ja dari mo saliat sa kusang garden kay muli ko sa hanggi tanim nga taong ug nabuhi ba. Daslik sida nagabaraban. Hi guys. Sa ganahan. Isa man abi. So, kay mga bisprinit na tayo dito to anang kumbati po sila. Susulabig istorya kay marites po sila marijo. Kay mga bajer ba si ipay makamao marites, tapos sila pa susulabin to. Bitaw guys, mao na kalingaw. Mao na lingaw ni tatay jang mga amigo bitaw mga katiguangan ni ja, mga katiguangan jang mga amigo. Tapos susulabi sila istorya kay mao ra man dyan na lingaw tatay, di gali nang magminaw radyo. Kanang nimo bisita ni jang mga silingan ra pud na magdaring mga bispre ni ja. No susulabi pa sila og istorya ba. Hala! Wow, thank you Lord. Kay nabuhi aga ang gitanom nga taong. Salamat Lord. Salamat Lord na nabuhay ka mong tanom Lord. Thank you. Diyan aga pang sibuyas guys kay nice na tanawon. Himulbulo na pud kay grabe na pagta. Grabe himulbulo na pag sibuyas guys kay grabe na pag sagbot na nubo. Na para sa adlaw sang adlaw na ning. Dai pag ni sang adlaw na gi himulbulan gi pangaag sagbot na pinagsulabig panubo na pud ja arang lamia dari kuan guys na mong patanawon ron guys. Arang lamiag kuan hang nakit-an arang ngay ni butangag kanang naiharog kalaba mo harog guys kanang kahoy ba taw nga halingana nang wa na masang buna-buna kahoy bang sa lingsing kay hang harugan arang lamia man ni ja kara makabus kadug dahon sa kanang naay alugbati guys na aram mong patanawon guys. Harka maadyo naong sa alugbati. Diya ugma day pohon guys. Adto ko dito na gigardinan purami. Ako mo pasulabi dadto. Kay sayang ang pagway itanim dadto. Hatong hinluan ugma pohon. Natangira pa din dyo guys. Nanagka na dayag buwak guys. Diya guys. Pwede na ibalhin ang abanda. Nag-asa na ibalhin ka ng lamik. Tanawon. Balhinanan kay munaghan managbuwak. Diya agkari. Wapa dyan na masulabi agbalhin. Nanaghan na raman. Nanagka na raman na. Nautan na raman dari nautan na raman dari na nakutluan na raman ang dari wa pagajid na balhin na ho. Kinagihigwaus palagi pagko ganahan. Gari dagay hampuong kuan guys dahon. Wa pa na balhinay pa ning uban, balhinay kay mangatay man na siya. Kare mao ni siya mahimo og manurek na, mahimo og manurek na. Mao na siya guys kanang mga tak-tak man ni siya mo na mo pasusulabi karaghan. Diya tapoy ubi ta nagpasusulabi pagka hampuong. Unja guys, diaraghang taong guys, lahir agalis katong primero nang tanom, ning dako-dako na gid siya guys. Kaloy Ginoo, salamat jud kay ning dako. Samot nagahan ni masulabi ag abono guys, abunuhan magid ni na kay ro maka. Ayo be, abunuhan magid ni na kay ro mahampuong jud siya ba. Unja salamat pug ko kay ning uwan, sige nag-uwan-uwan dari ja mo nang masulabi na sila. Agpit say nanon. Kanang naay sibuyas na, garabi na nilang bushuk. Aranas ka, hampuong ka sibuyas. Mga taong lagi na. Nalipay di ko sa pagtanaw na daari. Wa naman ko ito tanaw lagi dari. Pila nakaadlaw. Ang inagtong na nangaligo min. Diya gahapon kaya di mapagkoy gilakaw. Diya karon ako nakasulabi dari. Ogma, masulabi na pagkunan tos. Igadi ng purami. Na hampuong nakadug taong Nalipay ko itong pagtanong ni mama guys. Nalipay ko siya sang tanom. Dagko na di aramining sulabing kuan. Bugtos. Dagko na rin siya da guys. Hampuong. Mga hampuong na did siya. Ay buwak. Di na buwak be. Ay buwak ko no. Gulay na be taong. Hi tao. Hay taong ko no.
Dara guys, di Agang giingan ninyo nga lugbating grabing hampu nga kajug dahon. Hani siyang butangan og lagiw-liw. Pero agang okra wa gajoy ning pasulabi. Hala na. Asa asang susihog okra guys ug nabay ning sulabig terek. Eh maayo na lang gyud. Kana gunahanan para pud na guys. Ning himulbulan pud na sunod adlaw na pud. Di na pwede tumbo na. Ayatong bibi kay ma-intonsis. Ja. Mm. Na, mo na siya guys, hampuong kajug alugbatig dahon. Iganahan siya kung nagtanaw, basta rin gajid awanon. Sulabi day gajid sa panggi, guna-gunahag maridyo kay usik pag di gunahan mo, labong na. Kani kayo maniunod, nagbalik-balik naman sila panurok ng kamutiha. Ni nga, i-area, kay makasamok ni sang ipang tanam. Kaya ning tambutang agkuan. Init man bi, uban-uban man kang mamabi. Di. Ako, kanyang ko. Sa mandia guys, ning sulabi na sila pang nalingsing agkuan, sibuyas. Mulubulon palagi. Hani may kuan. O, pukag kau. Hinay ha. Kuha ko rin kau. Kari dyan siya nga side guys, grabe dyan giganahan dyan kudaan kay grabe dyan kahampuong nga rin, sama kari sa ganahan. Nahampuong dyan ka dyan guys, makalipay, makawa dyan stress. Para dyan yung kalipay guys, kanang mag-inganis kagardinan. Samot na magkuban-ubas liksi, dyan pasalamat na po kong nanay kay sa taong kay dyan po kong kitudluan o unsa ka lagjua. Dyan. Kato din ang vlog hapon guys. Pasensya na mo datong nakaingan kong nanay. Nagsaba nga na kay nagsuri man pud kong nanay paghuman pero wa na gud na pud gipakita sa video nga nagsuri ko kay lisod pag ipakita na raman pud tanas atong vlog. Mao nang nga na nagsuri na kong nanay. Nagsuri man pud kong nanay. Mao nang kanang uban bitong mang grabe maka-istorya nga na masadyo pan jud ta. Di naman mo istorya og bisag unsa kay kahibaw man kung sa ahang gibuhat. Kahibaw man kung nga jug pas suri. Samot nang sinanay amang gipangga kadyo. Mao nang uban bitong wa na kahibaw sa among pamilya, among pamudyo, mao nang ayaw laman pud mo og kuan. Judge ditso. Kay kahibaw mis among ang gibuhat. So guys, mao to guys. Pasensya na masahang na vlog hapong na. Kutaw lagi pag ang bunag-bunag datong wa na huma. Kana laging mag-vlog bitaw tangwa tay. Wa pud tay kay baw ma-istorya tag masadyo pud tag madi. Mao na pasensya naman mo dadto ka nagsuri magpukong nanay sa katulog ning kog saba sanay. Nga na ko ba? Diyan ning mapus nanay datong sorry. Nga na mo nanay sweet ka jud dari namo. Kami pod sweet pod ming nanay siyempre sa bapoy anak ug apo di sweet sa ato ang ginikanan og apuhan nga mao man jud nay nagpasulabig pagpangga namo. Mao nang kamaugod pag kumusuri pero kanang uban bitong mga istorya bitong nga nang mo judge ditso. Pero okay raman po na at least nagsuri ko nga na. Pero daghang salamat gihapon ninyo guys kay nagihapon mo nagsubaybay sa amo ang channel labi na ni Lixian. Kaya ka nagpasulabi ra pag uban na. Ay nilap tining sibuyas bikay na hampuong ra ka adto na anja dag okra guys. Wa pagadoy ning sitew. Pila na ni kakuan. Uli bikaw kay init bi ako mamara dari kaw. Anja guys, marani among vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtan-aw sa among vlog. God bless ninyong tanan guys. Amping mo kanunay, asaman mo karon. Salamat jud ninyo guys sa waysawang pagtan-aw sa mo ang channel, sa mo ang mga vlog. Salamat ninyong tanan guys. Amping mo kanunay. Thank you for watching guys. Bye-bye. For watching, bye. I love you. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching.